Pinadayag 12-1 padulong sa size. Bro, asa gilubong si Maria? Sa bahas Peter Pindon. Syria. Oh. Kisa gayon mag Syria, bro. Basa. Kanto Syria oh, ano tulong nga ni Maria? Nakala dayo. Di ba? Asa man ana? Ano? Wala din kana kita dai. Aman ana. Ano ako kay ako Naka-shade man na da, bro. Naka-shade ra man na nagpuro. Oh, gani mo na siya. Lahat naman yung ebidensya bing Ama yang Santa Maria. Ama yang ebidensya. Oh, asa man yung ebidensya? Ay ebidensya. Siya mismo kadto dito. Kita sa dito. Og moingon dai ko, bro, nga gilubong si Santa Maria Dres Labason, bro. Moyon pud ka. Oh, rako ko na dolo man lang Syria sa Jordan. Bro. Iya ang asawa to man dito, nakamatod man yung asawa. Bro, murag Kasi asawa. endangered species na siya, bro. Kay ano, kay siya may nakakita ka sa lubnganan ni Santa Maria, dapat may kuha siya bukog dito para masungko ni mga Mau tayo sa GPT asa gilumong sa Maria be. May lubnganan katapusan siya kinabuhi na dito. Wala gibutangan siya kanang memorable nga lubnganan, pero wala ilubong sulod. Wala taon to sulod. Wala. Sige, bro, tugtan lang nato nang giingon niya sa Syria, bro. Ang pangutana, naa ba diha ang patay lawas si Santa Maria karon anang Wala. lugnanan niya giingon? Dapat manguha mo bukog Peter Pindon. Kwartahan man ka ato kag Syria. Waig bukog dito. Then para masumpo Sige, butan ta lang ba nasa Syria gyud? Ang pangutana, naa ba diha ang patay lawas si Santa Maria sa lugnanan? Oh. Kay dire sa ChatGPT akong gi-research, tradisyonal nga lugar Jerusalem. Adunay lugar sa Jerusalem, Israel nga gitawag og Tomb of the Virgin Mary o the Church of the Sepulchre o Saint Mary. Nga giila sa Kristohanong tradisyon isip dapit diin siya gilubong. Una pa siya gi-assume sa langit. Gi-assume di ay. Kini makita Tradisyon sa bro, tradisyon. Tradisyon, ayon sa dire tradisyon dili sa Biblia. Adunay mga lugar nga giingon sa tradisyon, Tomb of Mary. Tamo, Tomb of the Virgin of Mary. Ayan sa dire sa Jerusalem. Pero tradisyon rin dili klarong suportado sa Biblia. Konklusyon, Syria man yung Jerusalem. bro. Diretso na mga konklusyon, bro. Diretso na mga konklusyon. If sa bro kanang basa sa lang kinatibukan na bro. Sa Biblia, walay mabasa kung gilubong ba si Maria ang inahan ni Kristo. Ang pagtulunan sa Roman Catholic Church, ang dili magtudlo na siya ilugnanan nga klaro ngano. Tungod kay ang ilahang dugma gitawag og Assumption of Mary. Pasabot ka si Maria ingon nga gidala sa Dios ngadto sa langit, lawas ug kalag. Mao nga walay lugnanan nga nabilin sa yuta. Assumption. Ang assumption may mga mubaron sa Bisaya gitawag og kulungihong. O hirse. Parang gitawag raw og panaghap. Sorry ra. Okay. Adunay mga lugar nga giingon nga tradisyon, Tomb of Virgin Mary nasa Jerusalem. Pero tradisyon ra ni, dili klarong suportado sa Biblia. Konklusyon, Biblia walay giingon nga gilubong si Maria sa dugma. Wala siya nahibiling sa lubnganan kay assume ngadto sa langit. Tradisyon na giingong lugar pero dili sigurado. Sige, bro, ibutan ta lang, bro, nga naada yang lugnanan, bro. Ang pangutana nako, bro, nabag patay lawas si Maria da. Ang mga bukog niya, apa niya? Na. Sure ka? Amog na lang kay. No. Kay bro, bisan pag unsa nakadugayon, bro, di na maabot ng dito, bro. Ang Biblia nagingon man nga ang lawas ka nagikan sa amog, bumalik sa amog. Lawas, dili bukog. Dili mo makita. Bro, asa may mga ebidensya nga walay anara gyapog bukog ni Santa Maria dia? Tagay ko ebidensya.
Gatag. Para bro, para ma-debunk nimo, para maguba nimo ang kanang doktrina nga matod nimo hungihong ra, irihis nga doktrina, ang assumption of Brother Mary, tagay kog ebidensya na Diretso nga tubag, walay bersikulo sa Biblia nga nag-ingon nga si Maria gidala sa langit. bro, Lamang wala ka mga tanong na by versikulo kapitulo. Ayaw bro, dili man naaba ka ebidensya. Mga bersikulo nga Bro, dili usahay man- gamiton indirect lamang. Hoy. Ang Roman Catholic Church ug ubang tradisyon nga nagtudlo unsay mogamit og mga hulagway nga simbolo. Revelation 12:1 mamay lang gamit. Bro, ang akong pangutana ba? Ano kita sa langit bisag picture lang. Bisag picture lang mama ni mo. Bro. Ito nga mabasa, mingon kag tradisyon. Ano ba bro? Tagay kog ebidensya bro. Tagay kog ebidensya. Kamo say mga tao og ebidensya nga ang iyang lamang isa ka sa langit bisag picture lang. Sa bro. Unsa nimong gibasa nga mingon kag Tagay kog ebidensya karon bro. Assumption. Paminaw ba? Tagay kog ebidensya dito para matibag pa bro. Di ba Ang assumption nga hulong-ihong ra na siya. Lagi Mana. para matinood ang imong giingon bang hulong-ihong ba? Hirsi ba? Hirsi. Lagi para matinood ang imong giingon nga hirisi. Oy, para matinood ang imong giingon nga hirisi, kinahanglan naa kay ebidensya. Oh. Naa ba kay mahatag nako nga archaeologist man lang, archaeologist. Paminaw sa ba? Kanayong hirsi, kanayong bala-bala. Bisag picture na lang ipakita nga Bro, tagay kog ebidensya, bisag picture na lang, tagay ko ha. Inyo ang burden of proof. Dili bro, naaman sa inyo ha bro. Naa sa inyo ha ang burden of proof kay di ba gasupak-supak mo. Assumption mo lang ninyo. Paminaw sa ba, di ba gasupak-supak mo matod ninyo nga binuang man ang assumption sa Katoliko. Si Maria namatay man. Oh, butanta lang, wala jud mo saka sa langit. Naaba jud kay bisag picture na lang gikan sa lubnganan ni Maria nga naara Japon ang ihang bukog nagpabilin dia. Ang picture ran kay lang man gawagan. Sige, tagay ko. Sige, tagay ko. picture. Ngata sa picture nga gisa ka sa langit. No, bro. Wala man. Ay, unsa. Ano ba? Ako'y nangutana nimo. Kana yung assumption ipakita sa na. Dili ba? Ako'y nangutana nimo. Asa ang imong ebidensya nga naara Japon ang bukog ni Maria da bro. Naroon na mga ebidensya namo. Yan ay mga archaeologist nga nagkuan. Tungod kay gisanggaw na sa langit. Inyo man ang doktrina. Aso wala kay mahatag ebidensya di ay. Wala mahatag basta hindi ka maghatag nga gisanggaw sa langit nga wala na. Pangayuan nimo. No. Inyo man ang Naa sa imo ang burden of proof kay nangisyo man ka nga wala jud malangit si Maria. Nasa inyo ang burden of proof tungod kay inyo man ang doktrina. Mao gani no nga naa may ebidensya nga diha sa kanang paminaw sa Asa man kana? May pakita ko. asa man sig panawag diri dili ipasok mo ko. Asa ito? Nanawag nako dodong. Balag tubag Sige, nanawag. Brother Rizal, pakita ko sa ebidensya, Brother Rizal. Dili bro na ako minangita nimo ebidensya. Pakita kung Ay ebidensya ang ka ingon nimo ayaw ko balihag pangutana ana. Picture lang, bisag video lang. Ayaw ko balihag pangutana ana. Ang akong giingon, ang akong giingon ba? Dili bro. Ang imong giingon karon wala dili kahatag dili kahatag. Ang ingon nimo nga wala man na binuang man ang kuan. Binuang man ang inyong paminaw sa ba. Tungod kay nasiguro nako nga wala mo'y mahatag buot pasamot na lagi sa yuta. Wala mo'y makahatag ang bisag picture lang ang video nga gisagaw sa langit. Bro, dili man ang pagsaka ni Santa Maria sa langit, bro, lawas og kalag. Wala man na nagpasabot nga. O paminaw sa wala magpasabot nga gipictura na i-video nakakuha ato. Diba? Mo na ang simbahang Katoliko paminaw sa ang simbahang Katoliko dili may makahatag og picture o video sa iyang pag-assume dito sa langit kay ngano man in the first place panahon sa nahitabo na walay kamera sa unang panahon, di ba? Now karon karon dugma man as Katoliko, assumption of Brother Mary, defide pag gina. Dili na pwede mausab ha. Oy, paminaw sa. Defide jud na siya nga dili. Mo lagi dili maminaw. Oy, nagasabot ba sa pulo assumption? Karon kay ang doktrina sa simbahang Katoliko gipasaka jud sa langit lawas ug kalag. Ay paminaw sa ba? Sapaw lagi dayon di man maminaw ni. Nakasabot ka ba? Ayaw lagi ba? Ayaw sa sapaw. Paminaw sa akong explanation.
Ay, Para magkasinabot ta. Magkasinabot ta ba? Paminawa sa to sa akong istorya kay naminaw ko yung one. So kaning ni ang paminaw. Ang pangutana. Paminaw sa ba para magkasinabot ta. Oy, paminaw. Kasabot ka ba sa Paminaw sa. Uy, Yajil. Paminaw ni si. Kasabot mo sa Paminaw pulong sa ba? Assumption. Paminaw sa ba? Oy, para magkasinabot ta. Uy. Kasinabot ta dire. Ano Ano ba? Kasi naabot mo sa kadili ka mo tubag. Ano ba? Mga paminawa. Kasabot ka ba sa pulong assumption? Kana ang pulong assumption. Nakasabot lagi ko anang pulong assumption. Unsa man ay unsa Bisaya? Buti pasabot anang pulong assumption ang pagsaka ni ang pagsaka ni Santa Maria sa langit lawas ug Paminaw kalag. sa. Oh. Gipasaka sa Dios lawas ug kalag. Karon Unsa may Bisaya sa unsa may English sa lawas? paminaw sa ba? Bade. Ang alay bade day na assumption? Body and soul. Ang doktrina sa Katoliko, paminaw ha. Mao gani. Bayan sa sapa ba kay mo explain ko. Paminaw sa para makasabot jud ang tarong ani, para makasabot kay tarong. Ang doktrina sa Katoliko. Naparungon tag ani ang pulong Lagi assumption. personal lagi naon sa masuko man yung ani. Naparungon tag ani sa ako ang diri hubad sa Bisaya sa assumption nga badamana. Sa bana-bana. Gusto ka? Chat GPT man lagi mo. Pero aya lagi pagsalig ka ng chat GPT kay dili official teaching sa Katoliko. Diri ka sa Katoliko kay kamay ga doktrina mo. Kailan yung assumption? Ade. Wala man. Ang assumption gani, pasabot ta ka. Pulong niyo. Sa bro. Oh, mga kuwan Bro, paminaw sa ba aron makasabot ka. Paminaw sa. Ay. Ang assumption bro. Babay na ninyo, babay na kinalubot ko. Di na makahatag. Dagan Luya na alibay. Dagan. Oh. Nisibat na nakoy pang